Parehas ng ubang content creator, sige lang paghatag og kwarta. Nindot tanawan o. Pero unsa may epekto ana? Ayaw kalimot i-share niya atong video kay mamili kog na po kabuk solid share nga makaduat karon og tig 1,000 pesos. Mayang buntag, boss, pang penaltihan lam. Sana mapiti ako palit na ko bukas. Abila ko, boss, pangpalit datas. Dolonta matagaan tagrasyanin mo kay wala na may bugas dora. 50,000. So dili man bawal ang manghatag og kwarta. Dili man sad bawal ang manghatag og pagkaon. Pero mas nindot unta to kung apila na to og tudlo kung giunsa na to pag-abot ana. Para sa atong isig katawo nga dili ra mo dawat kun dili makat-on sad sila. Kung sige na lang tag panghatag nya wala tay gitudlo unsa may mahitabuan magsalig na lang sila pirmi. Parehas ng ubang content creator, sige lang paghatag og kwarta. Nindot tanawan o. Pero unsa may epekto ana? Ang mga tao na anad na maghuwat, dili na lang mangita og paagi. Maong mas importante gyud nga matudloan sila kung unsaon pagpanginabuhi sa sakto nga paagi, unsaon pagpaningkamot nga naay direksyon. Kay mao man gyud ang tinuod nga tabang. Dili lang para karon, kundi para sa umaabot. So isip mga vlogger, naa day responsibilidad nga dili lang magpasikat, kundi magpasabot sad. Tabangan nato atong isig katawo nga muuswag ang ilang kinabuhi. Dili lang kita ang mosenso. So hangtod nga moabot ang panahon nga dili na sila mabalaka sa kwarta ug makabuhi na sila sa ilang pamilya nga wala na nagsalig sa bisan kinsa. So mao na ang rason nga nagpadayon gihapon ko. Bisan gamay ra kayo nananaw. Kaya ang paghatag dali ra mahurot. Pero ang pagtudlo magpabilin.